sa pagkakabitaw sa kinabuhi sa mga politician. Kilo-kilo. Kaya karong kaagay og magunay posibilidad nga bulag na. Oh. 3/4. Gamay ko ang sakto gramo. 3/4. Gamay lang ko. Wala na sa gramo ko. 3/4 din siya. 3/4. 3/4. Ang nalaguan ba ko? 7.5. Bay ganit niyo, bay? Laki. Laki ni ko. Panay buot ay. Ito mga kapartner, yung 10 heads natin crossbreed Assel, i-transfer natin dito sa malaking kulungan. So nasa 2 months na po sila.
kuan dire. Nana isa din sa goal. Iso ko na ni. Pila na nis nakabuok? Upat? Duha, pre color na ni duha. Upat na sila dili. Mga anon to isa. Upat sila tanan sa siyam. Ah, Then, upat na siya. mo ni ang pulo dire. Mo gyud ni ang pulo be. Lit, yung daw sa mga